to na hisgutan karon no ang problema sa atong letter sender about sa iyang kahimtang sa iyang kaminyo nga ang iyang giwish nga maminyo siya og virgin nga babae apan sa iya daing naminyuan dili na di ay. So inana ba day mga feelings no nga naa day ay kuan mo back out or biyaan sa walay pananghid ang imong partner kung na-discover niya nga wala na hatag ang iyahang giwish Ate Jean o wala na tuman. Na-disappoint Yes, siya. na-disappoint siya sa iyang first night. Ug sa iyang pangutana pagid Ate Jean nga naa ba day mahitabo nga dili marehistro ang atong kasal. So Ate Jane, atong i-welcome karon ang imong maayong huna-huna about aning iyang mga problema karon nga until now 62 years old na siya wa pagid siya ka move on. Yes, Ate Will. So, para sa ako in the first place, makakuan gyud ta kung unsa gyud kadako ang impluwensya sa mga ingon pa nakakatanda sa mga tigulang sa huna-huna og mga desisyon sa usa ka bata dili gyud nimo mailimod. That's why gani nga isip ginikanan or guardians na agyud tang angay nga mugiya sa mga bata kay kung unsay ilalaging madungog or makit-an na sa lugwa labi na og walay mo correct sa ilaha, i-take to nila or i-assume to nila nga sakto na to nga mga standards. So sa kahimtang sa atong letter sender, I suppose po dili siya ingon pa expressive or vocal pod siguro sa iyang parents or kung kinsa man galing ang iyang kay ang iyang gipanghawiran ang mga hisgot-hisgot. Siguro Ati Will ko to kanang joy murag jolly conversation ra ba murag Yes, chika-chika ra oo. nga Nabitaw ingon. ina na Ate Jane nga in real life nga nabitaw gagmayng bata mga ibutang 13 years old ana mga 9 years old magmati sa mga istorya sa mga Yes. dagko o Oo. kuan kayo sila ba murag curious, Curious, or oo. so gusto nila madunggan and then ila da itong i-take nga kuano serious sa ilang Dadon to nila sa ilang sa intero, ilang intero journey, sa ilang kinabuhi. kinabuhi. Oo. Mauna nga, sa una nga panahon, maingon, labi nagmaghisgot na og mga butang nga pang minyo ra lagi. Di gyud mo makuanan di gyud nimo sipyat nga mabatian nga mga ba or mga istorya ninyo na ay bata. Marag something ingana na during that time ako pang panahon magwonder ko unsa may labon na ako. wala mo koy sayop siguro or wala mo ko nag-apil-apil. So sa pagkakaroon mao di ay ito ang pinaka-rason. Kaya posible nga maimpluwensyahan ta labi na og bata pod lagi nga nag-take og mga istorya nanina og mga istorya pero dili siya kanang dili niya ay ipangutana wala bay kanang counter checking na bay bata nga na kay labi na kung ang iyang nadunggan is kanang ginahangad niya or ginirespeto niya so sa iyang una tinuod or sakto gyud to nga mga istorya. Yes, di na to lang kalikayan, no? Nga Oo. ang bata, itik yun niya nga serious. Nga insak mo anang mabutang siya ang una-una nga tinuod siguro insakto to. Ingon man gud si mama, ingon man gud si papa. So pag-abot sa lugwa mahimong lalis or posible siya nga himong katawanan sa mga barkada kung mga simple-simple ra nga butang. Sa kaso sa atong letter sender, dili pud nako ingon pa ma-question kung ing-ana ang imong standard since maulagi imong permitting nga nadunggan og syempre mao natanong mo sa imong huna-huna. And tinuod na ay gitawag lagi nato nga mga standards magdako ta labi na sa pagpili nato or paghanap nato sa atong mga partner sa kinabuhi no. So kuan siguro ang kuan lang gyud didto Ati Will is kanang wala siya lain nga side nga nadunggan or siguro namulatan nga ang realidad sa kinabuhi bat tinuod lami man nga kung usa na ka regalo ingon palagi no labi na sa kinaraan nga Yes, sana. oo. Usa na Bisan ka siguro regalo. hangtod karon Hangtod Ate Jean karon, na oo. ang paghihapon. Usa na siya ka regalo sa imong mapamana nga naihatag nimo ang imong pagkaikaw putli nga na. Pero sa kahimtang sa karon nga panahon man god na ay uban nga mas prefer pod nila ang naa na experience kay kamauna ko ang naa na kaagi kay kamauna ko mo ariglar kamauna kung unsay mga angay buhaton.
So sa kahimtang sa atong letter sender karon dili pod ko makakuan at tiwil nga ing ana kay nga lagi dili ko maka-question sa iyaha or maka-blame sa iyaha kay mao lagi ang iyang sige na dunggan unya mao na iyang na gigamit nga standard or pinakabasihan. And ang disappointment usapod na mga ka-feelings no nga sa panahon nga maghanap ta or mopili ta og nga mga tao nga ato nang ikauban sa tibok kinabuhi nato. Sa side sa mga naay mga gitaguan gihambin, siguro mao na ang pinaka kuan na nato no kanang ipahibalo nato dili man direkta nga ing ani na raba ko pero kanang i-open up ni ba nga na ako'y experience nga basin og dili nimo kaangayan kanang panahon ba unta nga getting gitawag nila sa English o getting to know each other kanang suhituhon yun usa magsweetos. nimo. Pero Oo. 4 months naman sila ate. Siguro seryoso siya nga tipo dili kanang bang conservative type Oo. dili siya dili siya gusto nga mahibawan ang iyang mga Or iyang yes, tinaguan. ang iyang tinaguan or posible pod ati Will nga basig traumatic sa iyaha ang experience maong dili na niya gusto nga hisgutan. Usa na sa mga lapses sa atong letter sender lapses gyud. Usa na sa mga kuan siguro nga taligamaan sa atong letter sender tungod kay nangibabaw ang iyang pagka-disappoint, ang iyang nga pagbati nga gitrayduran siya, nga gilimuran siya, nga sa panahon nga nakiila-ila siya, sa panahon nga nagpadayag siya sa iyang gibati, wala gyud maka-open up sa iya ha. So normal ang imong nabati kadto nga panahon sa dihang na-discover nimo nga ing ana di ay wala nakamit sa standard nimo ang imong napili nga pangasawon. Normal ang imong ingon pa gibati. Ang kuan lang didto is wala ka nakahatag og igo nga panahon para paminawan ang side sa imong asawa o syempre wala nimo ma-handle. Siguro that time Ate Will I assume mga 20 plus early unsa to nga mga idara. Mga ingana nga mga idara pod lagi mga ingon pa mapupusok, mga aggressive kung unsa gibati diretso gyud dayon burst out. So kana siguro ang pinaka ingon pa ang kulang ra kato nga time nga wala ka nakahatag og sakto nga panahon para madunggan or kung masayran kung unsa ang iyang mga rason nganong mas gipili niya nga wala ning open up sa imuha sa kung unsa gyud ang tinuod nga kahimtang or kaagi niya. Unya sa pagkakaron kanang imong makaingon ko nga naa na kay trauma og nagka-trust issue na ka sa mga babae no kay maumalagi to na disappoint ang pinaka big nimo nga dream pinaka big dream nimo so kana usapod na sa makonsider nato nga normal pero sa ako ora pod no sa kataas-taas sa panahon hopefully nakahanap ka or may instances pod siguro nga nakamit ka og someone or random ra mga tao nga murag nagpamata sa imo sa realidad unta nga naay mga butang nga gustuhon man i-share sa usa ka tawo labi na og special sa imuha pero wala pod siya igong kusog or igong kadasig para hisgutan pa or abrihan pa ang mga panghitabo tungod kay sakit pod para sa iya ha. Murag mga something ingana ba nga hopefully sa pagkakaron sa imong panghidaron anam-anam nimo pag timbang-timbang ang mga butang dili naman to nato maibalik pero kuhaon lang siguro ang kanang hinay-hinayon lang siguro pagkuha sa imong kasing-kasing unsahay man gud ati Will makakuan ta og pagdumot na ba nga ma-generalize na nimo usa ra ka tawo ang nakabuhat og sayop sa imuha itanan na nimo di na iharos na tanan. Di na kamusalig sa tanan-tanan. So sa atong letter sender manghinaot ko no nga mahanapan nimo og mga pamaagi or kanang gamay nga luna sa imong huna-huna sa kung nganong ing-ana man unsa kahay mga posibilidad dili man mo na magkaistorya sa imong ex wife pero hopefully kuan sa imong huna-huna og kasing-kasing nga may mga butang gyud na nga ingana man ang ingana makadako atong desire nga atong kagustuhan nga matuman pero
naagi mga instances nga dili nato mahawiran ang mga higayon. Yes, tinuod kina Ate Jane, no? Nga Mhm. dili man kitay nagkontrol. Mao gyud. Og sa imong pangutana nga naabadi ay kasal nga dili marehistro, daghan kaso sa mga ingana nagpakasal nga ako ganing nahibalaan Ate Will last nga nagpakasal sila na byuda na lang siya, nangaminyo na lang iyang mga anak, nakakaplag siya og bag-ong kabinuhat sa dihang nagkuha siya sa numar kay requirement para magpakasal og usab. Dito pa niya nahibaw-an nga ang ila di ay kasal sa katong una niya nga bana wala na rehistro. Yes, So nagpabilin siyang dalaga. Daghan kaayo Oo, ana nga case. mga instances ana is wala na forward or wala siguro na ibalik dayon kanang mga certificate, mga papel, mga requisitos para Yes, mai-forward siya sa civil registrar. So nakuan Ate Jane na overlook sa mga ano, mga clerk nga wala nila na forward dito sa LCR. Mao gyud. So maura to akong ikaalagad sa atong letters. Yes, salamat Ate Jean sa imong mga maayong ideya no nga gikahatag sa atong letter sender karon og nalang ko ikadugang no nga nganong dili maka-move on ang atong letter sender karon sa iyang kung ano siyang panghuna-huna nga naapaghihapon naghawid niya tong mga past experiences niya Ate Jean tungod sa unresolved emotions no number one ang reason unresolved emotions so wa siya ka kung ano pa niya na hatagig pamaagi kung unsaon pag let go niya Ate Jean Mao gyud. siguro focus ang nagsigir gyapon siya hunahuna sa panghitabo no na siya pagdumot or na siya na siya feeling of kanabitang obsessiveness Ate Jean basi imbes nga gusto gito niya nga maiyara na murag na failure siya so dako kay nga impact sa iyang hunahuna no nga panghitabo and Na then disappointed. yes o disappointed siya sa iyang nahimong kapika sa kinabuhi so sunod fear of the unknown so nahadlok siya sa walay klaro no nga unsay gikadlukan hadlok siya nga makamit na pud siya babae nga di Nahadlok nga mausab pa. mausab na pud. So siguro di nato mo na gingon ni oyon ko sa giingon ni Ate Jane nga di nato siya ma-blame kay mo man gid nakatanom siya iyang hunang-huna nga mo onay iyang kuno gipangita sa usa ka babae apan wala natuman. So mo na giingon nga na-disappoint siya sa usa ka babae. And then, yan ang giluro sa Ate Gino. Yes, Dili na-generalize na. So, ang last, lack of clarity about future goals. So, kung naapa siya klaro nga mga, kuan Ate Jean, mga kaning objective ba o mga sa tawag Mga na sa tumong. Binisaya mga sa Mga plano, mga mga plano nga unsay angan niyang buhaton siguro masolbad niya ang iyang problema kay kung mamati lang siya sa uban o mga gather siya mga laing huna-huna no gikan sa uban so siguro mahayagan siya matambagan siya nga inaana pero namang gitao ati nga di mangayo o di mangita kanang di mo dawat og kanang advice sa uban no gusto niya nga feeling nga siya ra gid ang correct di ba naanay tao nga inaana nga di mo dawat og kanang mga suggestion sa uban mga opinion sa uban nga maunay atong gikinahanglan nga maka dawat mo dano og mga pamaagi unsaon pagsulbad sa mga problema nga sa tanang mga butang-butang nga atong ma-experience sa matag adlaw. Kay dili man mahitabo nga mo nagiingon nga no man is an island, di ba? Mao gyud. Oo, so nagkinahanglan gid ta og tabang sa uban. So about sa imong problema mo nagiingon nga gitubag naman ni Ate Jane about sa imong pangutana nga daghan na abadi ay ko ano na ba day marriage nga dili marehistro so daghan gid na atong na exam na sinatian apan dili day Ate Jane nga tungod kay wala na rehistro sa LCR o sa PS iwa kay record nga di pa ka o dili ka manubag so pwede di ay to residido jud ka pwede nimo ipalit registration ang Yes. imong marriage parihara pod sa birth certificate so na lang kay i-comply nga mga requirements Nga no affidavit. O affidavit atong may no records bitaw sa Sinumar kana isa
So, pwede ra di ay to. Dili ta magsalig nga awa ko na rehistro. Pwede ra ko magpaturapak ra kasi imong gusto ka. Pa, pwede pa ko maminni og lain kay inana. Dili day kung interesado gid ang imong partner labi na og na mga purpose ati Jane. Aha. So, Unya, pwede di naapoy ay. hinawiran at Oo, ibil. so pwede di ta magsalig nga wala tay record. No record tas PSA. So dili magsalig ana nga no records kay kung interesado ang partner, pwede to niya ipalit registration. So magukod gyapon natin Yes. Jane. So in ana kung ano Carmelo ang imong problema. So pero manaminyo naman ang imong partner and then ikaw man gid ang niiwas. So siguro Ate Jane, ayaha man tong kabubuton ang pagbiya. So walay problema. Di na siya pwede nga mogukod pa no sa iyang partner. Yes. So inana gid ang life no, di nato explain kung unsa ang naa sa atong hunang-huna o unsa puy gihatag nato nga way nga pagdalaan na sa matag adlaw ang about sa kinabuhi sa atong kan later sinder karon. So insakto na siguro nga magkinabuhi siya nga mag-inusara Ate Jean kay kuan naman naanad naman si ana nga life, di ba? Taas-taas na po ng panahon. Taas-taas na pud ang panahon and then kung pangita pa ka og lain or mangita pa ka sa karon nga edad medyo late na and then dako na sab ang imong i-adjust no, adjustment period murag dali na ra ba murag dali na makuan ang dako inaana nga edad Ate Jean na napa siya kinaiya nga medyo obsessive siya so delikado may na lang ikaw na lang magkinabuhi nga mag-inusara kay wa pay problema no nga tinuod bitaw na Ate Jane nga maingon nga kanang wa pa naka sulod Di na so, lang di na lang magpagara-gara. di na lang magpagara-gara og enter kay aron dili madugangan ang problema sa kinabuhi. So mo ra to mga karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for the day. Gikan sa sulat ni Manish Bansal sa mindquotes.com nag-ingon, possessiveness with love is dangerous as much with stake. It can burn all whatever you have. So Ate Jean, gamay lang pagpahalapad sa atong quotes for the day. Yes, nga possessiveness ka na nga pagka gusto nimo imura. Medyo matawag na manggod nato ni Ate Will nga pagkahakog nga Yes. simple ra nga mga butang-butang murag dili nakamutugot nga mabuhat sa imong partner no tungod kay gusto nimo maimura siya or sa imo lang gyud siya. So kung unsa ka delikado na nga usa ka tukog nga na ay bilok or na ay kanang parehas sa puspuro ba di ba sa Bilog. pinakakuan ana niya kung maunay madagkutan sunog yun ang intero tukog di ba maupod na sa gugma kung madagkutan masobraan ang imong pagka-possessive ang imong pagka-controlling ang imong pagka unsa pay mga tawag ana posible nga mahimo siya nga meet sa matuok ang imong partner mao hinay makaguba sa inyong relasyon duha. Yes, correct. Tinood na. No, og shout out pod mi kang Ma'am Arlen Sitoy Igona. Good afternoon mga ate. So good afternoon po diha mama ay na lang nakaapas Ate Jean. Yes. Yes. Og karon atong ipadayon ang atong pagbasa sa Bible verse for the day. Nga gikan sa sulat sa John 1:41 nag-ingon, He first findeth his own brother Simon and said unto him, We have found the Messiah, which is being interpreted the Christ. So, mga ka-feelings, nagpahinumdum na usap ka nato kini nga Bible verse sa pagpahibalo sa atong mga kaigsuonan o pagsangyaw ngadto sa atong mga igsuon no nga wala pa mobalik sa tiilan sa Ginoo nga naagyoy Dios nga atong magbubuhat ug manluluwas nga Ginoo nga si Hesukristo ang mutuo kaniya uban sa mga maayong buhat makadawat o makadawat sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Yes, mga ka-feelings, wala naman tayo igong oras sa pagpadayon sa atong panag-uban hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kahanginan.
Kini si Ate Jean. O kini si Ate Will, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalay kon ang Diyos.